Mga adlaw pag-usab mga kahandos. Welcome sa atong talamanon, mga balag ni Bayro ni Bay Librado. O karon, dili na maglangay. Lalo sa mga balag ang nga akong ihalad nga na kanini. Open matong dila. Kinamang balag mga kahandos, nag-uluhan mga panghitabo nga wala lang hibali. Mga panghitabo nga wala lang hibali. Dinhi niining kalibutan, daw ang mga katawhan, ang mga kinaiya ug batasan, daw sa wala gihapoy kausaban. Bisan pa man sa mga kakulian, sa mga panghitabo karon sa kalibutan, nagpabilin sa gihapon ang batasan, nga walay pulos ug walay hinungdan. Kay karon untang panahona, kitang mga katawhan angay maghiusa sa pag-ampo og mga liya nga unta sa kahitasan kaluy-an taniya. Apan bisan ug unsaon, mga kinaiya og batasan maulang sa gihapon, matigulang man o mabatan-on, magpabilin nga ang kinaiya dili mahadlokon. Samtang karon sa mga batan-on, pahimangno sa mga ginikanan dili tumanon, ingon sa wala na'y panglantaw sa ilang kaugmaon, kung unsay dangatan sa ilang pagkabatanon. Ingon man sa mga tigulang, sa mga bisyo sila nagpatuyang, ingon sa wala na'y panglantaw sa ilang padulngan, o sa ilang pagkatigulang unsay dangatan. Pait bayang handumon ang mga nangagi, mga Pinoy-anan na banlas og nawani, daghang napildi og nakalas nga mga kinabuhi tungod sa mga panghitabo nga wala lang natukdamhi. O maghandos, mao kadto ang uluhan sa kumbalak nga mga panghitabo nga wala lang hibali. Hangtod sa sunod higayon sa atong talamanon, mga balag ni Bayro ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyong nga pagtan-aw ug sa makausapa ng adlaw pag-usab kanatong tanan. Bye-bye!